ang Vice Gobernador sa Siquijor nga si Vice Governor Mi Ling Quezon Brown nagatubang karon og daghang mga reklamo sa Office of the Ombudsman alang sa grave abuse of authority, serious dishonesty, gross misconduct, gross negligence og acts inimical to public interest mga kabombo. Ang mga reklamo nga gisangat ni Marte Vittorio Saludar mailabot kini sa mga mando og mga aksyon matud pa ni Vice Governor Quezon Brown didto sa Provincial Board. Lakip na niini ang iyang mando nga giingong walay bisan kinsa nga makasulod sa session hall kung dili niya tugutan bisan pa sa mga sessions o mga committee hearings mga kabombo. Ang iyang mando matod pa wala nasubay sa local government code o house rules nila nga nag-ingon nga open to the public ang maong mga kalihukan. Samtang ang grave abuse of authority naglakip sa iyang pagbahad matod pa nga i-cite for contempt ang usa ka provincial board member bisan pa wala kini labot sa iyang gahom. Kini nahitabo niadtong Mayo 30 atol sa ilang budget hearing. Diin ang mga tawo nga maka-attend giingong ni kontrolar sa Vice Gobernador mga kabombo. Niadtong higayuna iyang giingnan si Provincial Board Member Erson Digal nga pagawson ang abogado nga si Frank Dinsay gikan sa session hall og sa dihang nagduha-duha si Erson Digal gipasidan-an niya nga iya kining i-contempt mga kabombo. Gisita usab si Vice Governor Mi Ling Quezon Brown sa gingong paghimo og usa ka committee as a whole nga siya ra og walay pag-uyon sa provincial board. Gani giingon sa reklamo nga ang mga membro sa board nagbatok sa illegal nga committee as a whole pero dili sila patiwason og istorya matod pa ni Quezon Brown. Giingong gihimo kini sa Vice Gobernadora aron maghimo na pod og budget hearings nga walay pagtugot sa provincial board. Tanang mga gisaysay sa reklamo na hitabo panahon sa hearings sa pag-aprobar sa revised 2024 annual budget diin gisulod ang mga corrections nga gikinahanglan sa Department of Budget and Management kon DBM. Gibasol pod ang Vice Gobernador. Gibasol ang Vice Gobernador sa pagkalangay sa pag-aprobar sa budget o sa gingong pagmanipular sa calendar of business. Aron siya ang mo report sa budget bisan wala siya ilabot sa Committee on Finance, Appropriations o Ways and Means mga kabombo. So kini base sa mga pasangil nga gibato ngadto sa Vice Gobernador. Apil pod sa gireklamo ang pag-issue ni Vice Governor Quezon Brown sa Office Order Number VGO-2024-0326 nga nag-require sa publiko sa pag-submit o formal request niya usa pa ma-release ang bisan unsang dokumento. Kini nagasupak sa Code of Conduct for Public Officials nga nag-ingon nga ang tanan nga public documents kinahanglan nga ma-access sa publiko sulod sa reasonable working hours mga kabombo. Apan sa dihang gikuhaan og habig si Vice Governor Quezon Brown matod pa niya nga ang maong kaso gipasaka bato kaniya o sa kini ka politically motivated mga kabombo. Buot pasabot pamulitika nya lain pa matod pa niya kini kuno si Marte Vittorio Saludar usa kuno kini ka komentarista nga binayran sa gobernador mao ni ang ni-file og kaso ngadto sa Vice Gobernador nga si Vice Governor Mi Ling
Quezon Brown mga kabombo. Matod pa niya nga di lang una kayo siya mo komenta sa mga kaso nga gipasaka batok kaniya kay wa pa man siya makakita sa kopya. Gawas kung makakita na siya sa kopya, iyasang basahon ang kaso nga gipasaka batok niya sa buhatan sa ombudsman, diha pa siya mo comment og maayo. Sa pagkakaron ang iyahang ikasulti politically motivated kuno ang pag-file og kaso batok kaniya unya matod pa niya daw sa nahadlok kuno ang gobernador sa lalawigan sa Siquijor kay basin kuno mudagan siya og Governor Puhon mao nga sa pagkaron sa sayupa gisugdan na kuno siya og guba mga kabombo kay daw sa naratol na ang gobernador kay basin og nahadlok kuno matod pa nga iyang atbangan pagka gobernador sa lalawigan sa Siquijor mga kabombo.